si Letty, ginaingon, nahibaw man unta ko nga may asawa ka na pero nganong gituyuan tamang gyud ka. Kini mao ang nahitabos akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, natapos na gid ang duha ka tuig na kong kontrata sa gawa sa laing nasod. Lami naman kay Minyo eh. Kumusta na ka si Gino, no? Ang lalaki nga akong nagustuhan pa kayo. Minyo na ba ka siya? Ay, kalitan yun ko ining imong kalit nga pag-abot nak. Abibehan akong sunod si Mana ka pa mauli. Sa'yo man kong gipapauli, nay. Pero maayo rasad noon, uy. Ang kwarta nga imong gipadana ko, nak. Akong gitukod o gamay nga sari-sari store. Para doon na pod ko'y kalingawan ba? Padak-an ako ng tindahan ni mo, nay. O mo na akong kalingawan, sad. Di naman ko mubalik sa gawas. Gusto na ko nga magminyo, nay, uy. Uy, kung mahibaw ni Anas Dario, no, malipay gito siya, nak. Kay dako man kay to gusto nimo. Naibaw bitaw ko, anak, nay. Pero si Gino magid ang gipaabot na ko nga mauntoy manguyab na ko, uy. Nakalarga na lang ko sa gawas, so gito nanguyab na ako. Uy. Minyo na di ay siya? Ay, taon, pero nagmagulanon. Kay unsaon nga nakasarap man kog balita nga di maayo bahin niya. Nga naman naon sa manday siya, nay? Kayang iya ko nung asawa, matud pa, adunay kabit. Dong Dario, ikaw manggod di ay dong. Abi ko ba kinsang bisitaha? Ay, unsa may ato ni mo dong? Sayo pa mas kagabion ni aka naman. Nang. Huwag pa may uwak-uwak, no? Ay, si pastilan. Liti ng baby, bisita ko niya, mingaw yak niya. Ay, mao ba? Uy, naaras taas dong. Dali dayon. Akong tawgon, ha? Dali, ay, pastilan, di naman ko makalitok noon ini. Ang kisan natin ka nang... Saba ka diya dong, oy, musamot na ko aning magkabulol-bulol. Dayon diri do. Dahil salamat kayo, ha, dahil iti, igisugot ko ni mo. Kinatungod kay naluoy na ko nimo. Kay kani adto pagid ka nga nakagusto na ko niya. Wagid ka maminyo hangtod ron. Malagi, kanatungod kay ikaw, magnunay nas kong nahuna, good. Ay, bahos kong daga pa ka ba? Bawa nga, wakong ngitag laing uyab, magminyo ko. Kay, masin pa ko nga, magkauyab ta. O salamat kay day. Salamat kay imog yung kong isugot kiti. Ha? Daghan kay salamat day. Oo ba? Baymok? Nabalik ni Sliti? Ug daga pa? Ay, lagi ba, Gino? O nagkakuyod sila ron ni Dario? Kung nanguyab pa ito niya ka na ito, no? Wala. Uyab lang ito meron. Siya antay kong asawa. Naglibog mong ko ba yun? Nganong biyaan ka si mong asawa nga dako mo tanang imuha? Doon na naging babae no nga mubiyag dako? Nangita tingnan siya kamay. Bay. Kay, sige misag mo, kung kadaanan na mo, kanang sakitan ko na siya. Unya, mura ko nung maabot rin siyang atay ang inigdugkan ako. Mao man nagipangita sa bang babae ba good? Sakitan di siya. Sakit nga halos maigo ang atay. Kalog mo ng asawa ni mo eh. Way kartiyo. Si Liti bay. Suwayan ko siya sa panguyab, no? Bahala may trato na siya. Ay nanahala. Panguyabi siya. Dako man siya gusto ni mo good kanya adto pa. Mas hindi sugton kaniya bay. Karon Domingo, mamisita ko niya bay. Mo na isulti ni Gino ni mo, nay? Unak. Abi ba na ako kinsay na nga blit na ako dito sa merkado, ay siya man di ay. Mamisita siya na ako og mas gabi. Maobang ko no. Unya unsa man? Mo atubang kaniya? Atubangon ni mong pagpamisitang Gino, ha? Ang tinuod, nay, nahigog mo pabalik ihapon ko ni Gino hangtod karon. Ay, yun saan man na ni mong may asawa man na. Bisag buwag na sila pero minyo mangyapon na siya. Di na makapakasal ni mo. Mahug ka na lang unya ng kabit kung sugto ni mo. Pero si Dario na Dino, uyab na baya mo. Unsa man taon tayo bahato niya kung masayod siya nga may uyab ka ng lain.
Aw, aron di magmahis Dario. Siya ang tugyanan ako sa kong kaputli. Oh, Leti. Day, Liti, nanata day. Nihunong ng taxi tungod sa motel nga ang taxi atong isakyan. Og, okay ra nimo? Check-in tag kadiyot. So, itakang-takang lang na to ba? Takang-takang. Takang na. Digid lutoon. Di na tuloy day. Okay ra ka? Kung di ka, di sa kumbugos nimo. Gusto mo ka kag mahilaw ka. Kanang sawa pa ta mag-date ba? Kitando naman ti ka nga gusto ko nga na mahitabo na tusod sa motel. Tana. Dali na, manaog tayo ng taxi. Salamat eh. Bir, taxi driver. Ramon pliti ba yun? Tana. Tana day. Naog na ta? Naog ta taxi? Tana dong. Ninduta di ba sa tutyan ang tutoy, uy. May kay tutyan mo tutoy kay pink kayo. Nakita din mong color diha. Paong maning suka. Asa ka pa ingunam ka diha? Asa ka pa ingunam? Kakilog. Pink. Unyang ako, Violet. grabe yun. Ano, Violet? Ano? Basi ka ang suka. Violet ba? Mana? Manamtigalin. Nasod na? Paspasi sa doy ay pagulo. Ako gifeel na ko kainit sa imbo. Na, kung mau magali ni pati-patiya na lang na, uy. Kamo na sab si Gino ang mag-date. Uy, nak, kung ako pa ikaw, no, magpili ka sa anak nilang duha, uy. Di ba mayo nang magdubli og uyab? Niliad ba yataw na? Nya kay si Gino magidang akong gihigugma. Basta kay mukuyog ko niya bisan asa. Og si Dario, sa sunod mong panagkita, buwagan na nako siya. Di na ko niya, uy. Di na po siya kamahay na ako, kay siya may naka-virgin ako. Leti. Tatungon sa ining motel day. Manaog ta? Mao maning motela ang gisudlan namong Dario katong niaging adlaw. Day? Naog na ta. Oo, Dong Gino. Tana, manaog na ta, Dong. Bye. Dawa ta pliti, oh. Tana, daliti. Kakiyot ba ba eh? Mas bilap pang imong dila kaysa kang Dario. Lamay na kayo. Bubuon siya na ako ng break. Sige kayo ito na niya. Hala, kapayo. Kinuog ko. Hala, kagrabe ko na anak. Di, maarang ka na diri sa ako. Maarang lagi ni. Hinayon talon niya. Hinayon ta niya. Ay, sige. Ako. Tay pasa. Hindi lang niya do ka pare. Tay pamadlo ko. Inay, agay ko. Patay ko ini. Patay. Alam, inaya lagi sakit. Agay. Agapis. Hang pagidag. Nahilabtan ko ni Gino at ang hikayon na. Mansanay tabo na mo, gihagad ko niya nga mag-live-in me. Nisugot na lang sad ko kay nahigugma manggid ko niya bisag may asawa siya. Nalipay na lang ko kay wa naman sad maghasol ang iyang asawa. Manghinaot lang ko nga di na mo balik pa ang iyang asawa. Hinaot pa untain taon niya. Mga kasama ang kaagi ni Liti, dinhining tulumanon.
What's the style? Hinaot paunta in town is style.